Isayan sa radyo ug telebisyon, nagpabiling kinahang sa Kabisayan ug Mindanao, ang RPN Radio Philippines Network. Kanunay nagrunda sa pinakaulahing balita uban ang mga responsableng komentaryo ug mga kalingawan. Tuig 2025, laing hagit sa among makanunayong pagrunda sa inyong tugaran, syudad, lalawigan ug national. Kini ang 675 DYKC, ang inyong radyo. Ronda. Member KBP. Ang atong takna alas 11:35 ning kabuntagon sa Ang oras karon alas 11:30 hangtod alas 12:30 sa Domingo. Maayong buntag sa tanan nga tigpaminaw, ani anasab kita sa atong giatngan nga child-friendly radio program diri sa Subo. Ang Kabataan Karon. Ako day inyong alagad karong buntaga si Jessa, usa ka child's right advocate sa Mandaue. Ako sabday si John Clambillimera, usa ka CRA sa Barangay Labagon. Maayong buntag sa tanan, ako si Marian Zara Bandoy, ang project staff sa KKS Project sa Children's Legal Bureau. Maayong buntag sa tanan, ako si Attorney Justin Leon Jam Meneses, ang bagong legal staff sa Children's Legal Bureau. So, kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw ug tigtanaw sa atong live streaming? Hinaot nga maayo ang inyong kahimtang diha. Relax lang kamo samtang maminaw sa atong maundanon nga episode karong buntaga. Kining atong programa namugna tungod sa Children's Legal Bureau o CLB nga usa ka non-government organization o NGO nga nagpanalipod sa mga katungod sa mga bata, kabatanunan ug kababayenan. Sulod sa usa ka oras, sa atong madunggan ang mga nagkalaing-laing ideya nga atong mahisgutan dinhi niining atong programa bahin sa child labor trafficking. Makita og madungog di ay ang atong programa karon sa live pinaagi sa Facebook page sa DYKC 67 or sa Children's Legal Bureau FB account. Mahimusab nga mga tana og maghatag mo og mga greetings pinaagi gyapon sa atong Facebook page sa Children's Legal Bureau o sa radio hotline sa DYKC 4070841. Syempre, ayaw sad mo kalimot sa pag-like sa maong Facebook page. Just search Children's Legal Bureau. Ug kung gusto mo konsulta sa mga abogado para sa magkalaing-laing issue mahitungod sa mga bata like child abuse, palihog lang ta og answer sa Children's Legal Assistance Form nga makita sa pinned post sa CLB FB page. Siyempre ayaw pod ninyo kalimti og butang sa inyong mga active nga contact number para dali mo makontak sa mga abogado. Alright, so before ta magsugod sa niining mabungahon nga kabuntagon, mangumusta usa ko sa akong mga kauban diri karon. Like, kumusta man mo guys? Unsa man ang mga kalambuan nga inyong nahimo karon or unsa man ang sitwasyon sa inyong barangay na batay mga gipangatanan nga seminars or unsa man sad ang kalambuan sa inyong kabatanunan sa inyong mga barangay? Kabatanunan daw, Tizar. Charot. Wala. Grabe siya. Unahin sa Clint. Kamusta ka, Clint? Dugay man ka nawala, diri. Grabe sa nawala. Charot. Kung siguro ako wala ko'y mga natinan karon nga mga seminar kay lagi busy kay sa life. Sige lang tag-work. Unsa man nahitabo sa imong live? Sige lang tag-work. Pero wag apoy kwarta. Charot. Undangin na na, uy. Pero bitaw, okay gapon, ito nga gapon ko, maski labad ako kay ganahan ko ma-participate sa katungkuan para sa kabatanunan man gid ni. Usapod kay balagi kan busy jud kayon trabaho, sige lang usapod sa bangkuan rest day gapon kay Friday Saturday ang day rest day nya karon kay Friday na pod nya wala ko kasabot kung unsa akong kanus akong pauway nya pangbuntag pugid mi mura mig nang trabaho sa munisipyo kapoy kaayo nya manguli mi gabi nya dokka na kay mata ba mo niguli na lang matug na lang largo inana na lang ba ikaw pero service ako dili kwanta sa imo ha kanang unsa pa man imong pahuway kung ano nakaka-busy inoon dagan kitag pamagi sa pahuway. Unsa Sorry. man Uwi na kayo. Uwi na kayo. Pero bitaw, the best way ng pauwi na ako kay matog. Alam mo. mao imong mukhaon. self-care. Yeah. Ayaw, Ikaw, sige. Tizar, unsay self-care ni mo, Tizar? Secret. Arita ni Ate Jessa. Ate Jessa sa una, uy. Ate Jessa.
Ako said, it's been a while nga last na, I think January to niya. If kanang nalanjoy kanang free time, at least man lang to give back sa mga kanang maayo nga nabuhat nato sa CLB. So, nami karon ni Clint. And, pauta na nga, kumusta? Okay, rasad ko, nag-squilag hapon, nag-work, and then finals week na. So, yes, laban, and makayon ko nga, dili na kay ko productive into like volunteer nga mga yung aning kay merg nanajay mas Personal. priority sa life balahi man to sa una nga kanang matawag pag yun ta nga child kay wala pa ta nang 18 like dili pa gid nga ka grabe ang responsibility sa life so taga na ay kanang seminar on CLB sige go kay mer ganig kanang dili sad ingon nga wala di kay lingaw at least man lang ba nga kanang productive ganito nga mga years kay daghan kay kag na-learn and True. that's because of CLB. Kani sila Attorney Jam kay very kuan jud ni sila, very active nga mga CRA since sukad-sukad. And one call away pod. One call away. day. Pero yeah, thank you Clint and Jessa. Kaniya nakatawa ko kay natawag na ko siya Jesus sa group chat. Pero yeah, sa CLB kay daghan mig padong nga mga trainings like on June 3 until 5 kay naa may CRA training on facilitating and sa ganito, facilitating and leadership skills training first hour CRAs. Nya napod me another quarterly meeting forecast next month na attorney. Next week na sa child sensitivity. Okay, sa kapin Next week, attorney next Child week. sensitivity interview training next Ah, week for 3 days. I think, oo. So, murag dako ang preparation sa CLB for June. Karong May kay murag nilaylo lang sa ang koan ang CLB kay syempre nag-election. So, That's true. medyo lisod ang coordination with Yeah. the municipalities that we're working with. Pero yeah, karong June kay balik na sad ang CLB sa pagiging busy even on the weekends. Pride month pagid. Pride month pa jud ang June. Busy pagid na. So ikaw Attorney Jam. Ako? Attorney ikaw. Ani kay di naman ko batan-on. Nagstorya sila eskwela ko na pila naman ko ka years since ni graduate. Oy, mura naman ko ka na. Akong feeling murag fossil na. So kanang akong feeling sad karon kay kung nagstorya mo kay hala oy feeling ko batanon sad ko. You look young, Attorney. True. Lagi dili ako mutugan sa kong age. Secret na siya sa akong self. But anyway, busy pero kailangan man mananginabuhi. So muna. Why choice kundi maging busy. Magka-age jud guro mo ni Clint. Kay mo ang Anak, ingog yun niya na matog siya. Murag tando sa kikumayo kay mausag yun na akong buhato ni Nika kuan weekend pero karon kay mas mulabaw man ang advocacy mo nang nata diri karon instead of sleeping. Night one Charlines. Thank you guys. Charlines. Thank you guys. So, salamat kaayo sa inyong mga kumusta? Answer sa itong kumustahan. So, karong buntaga, narito ka ng pagag-diskusyonan mahitungod sa child labor as a form of trafficking. So, nganong kahang importante man ni nato hisgutan? Ikaw, Kuya Clint, unsa man ang mga objectives nato ni ini nga episode? No natay upat ka buok objectives karong hapon ay karong buntaga day naanad ko sa hapon Naanad na na to ka sa hapon, session. True. So natay upat ka buok objectives sa karong buntaga nga atong pagdiskusyonan. Ang una kay to know and understand kung unsa ang child labor trafficking. Ikaduha kay para may bawaan og masabtan nato ang mga balaod may tungod sa child labor trafficking. Ikatulo may bawaan og masabtan ang sitwasyon sa mga sa child trafficking sa Cebu. Ug ikaupat to know the ways of how to prevent or how can we prevent child labor trafficking. Sakto gyud ka Kuya Clint. So maong magpasalamat ta nga naa karon si Attorney Justin Meneses or si Attorney Jam para mutubag sa atong mga pangutana bahin sa atong diskusyon karong buntaga. So dili nato padugay-dugayon pa atong ibalik og welcome si Attorney. Hi Attorney Jam. Hi, Attorney Jam. Hi, Attorney Jam. So Attorney, unsa day ni ang child labor o unsa o ngano kini usa man ni siya ka problema?
Okay, so ang child labor, technically, trabaho ni na mo deprive sa bata sa ilahang childhood, ilahang potential, ilahang dignity, o any kind of work actually na medyo harmful sa ilaha. Mo na siya ang child labor. And not to say na tanan na lang trabaho delikado sa bata. Dili man sad kay naman say trabaho na developmental sa ilaha. Mohatag og example, although dili siya considered as work, kana bitong mga McDonald's na kiddie crew. Makakuan ba na it will help the child gain empathy ba. Makatanaw sila ba na mao din ning trabaho sa mga service crew, maka understand sila ba na kanahago man di ay, so makagain sila og empathy. So example na sa kanang trabaho or work na dili siya harmful, maka-develop siya sa personality, sa well-being sa bata. Pero other than that, naagid tay mga child labor na ay work na considered as child labor. So, kanusa man jud nato maingon nga ang usa ka trabaho kay makonsider na siya child labor, attorney? So under the guise of kaning naay mga natitawag na worst forms of child labor. So so ato manggisgutan karon no kay child trafficking. So in line with child trafficking, kini mo'y mga worst forms. Kining slavery, anay tawag na serfdom, ako lang ni-explain unya, death bondage, nya compulsory labor, ug kaning naay daghan provisions actually sa anti-trafficking na law na specifically mo apply sa bata. So, ako pa ni ang isang-isahon tani. Sige, Yes, sige, attorney, go. para mas Isahon masabtan tani. na mo. Sige. Ang kaning term ang na slavery or serfdom actually medyo outdated na ni na term no pero ang slavery essentially kay kanang ang tan-aw nila sa bata kay nakatag-iya sila sa bata. So ako imuhang owner mo na ilang ang tan-aw nila sa bata kay property, which is dili dapat. So ang serfdom kay connected sa yuta. So ang generational ni siya, so ini kapatay sa bata ang anak na sad, so manamana ni siya ang serfdom. Nya kaning debt bondage, example og nakautang ang bata, dili ka bayad ang bata, o di ka kabayad, trabaho. Muna siya ang debt bondage. Unya dili pa jud mo ingon kung kanus siya mahuman og trabaho. Okay. Di siya mutugan kung pila ka oras, pila ka tuig, pila ka buwan. Unya, ang kinisang sa trafficking of a child. So, most specifically, natay sexual exploitation of a child. Kana common sa na siya. Na amoy gusto ipangutana, bahin ana. Kanang no, dili Kay katubag na. para kuan ba para atong discussion kay naatay input sa ninyo yeah. ba kay ganahan sa kung maka-hear from the perspective of the CRAs, no? Oh, okay. Dagan mig na natenan nga usaek nila Jess sa nga mga seminars before with from CLB. Nakadagan mo na pangat ko sa usaek. Ha? Click. So no, dagan mig natenan nga seminar about usaek nila Jess. Where in fact we're talking about trafficking towards kanan sexual abuse inana labi na karon nga natay kanang Yes. gitawag nga social platforms, digital platforms, sinana. So, kanang, just for sa atong mga namino sa kahanginan or sa mga viewers online, pwede ba nun nimo i-explain maayong unsa nga sa Ang sa sexual. yeah. Sige. So, ang kaning sexual exploitation, no, kay usually, naitabo ni if kana a child is exposed to someone of power, some position of trust ba. Kana ang bata magud ang nature sa bata ba kay mo trusting magud ang nature sa bata no, so very vulnerable gid sila there, so they're prone to being swayed easily. So kung ingnan lang gud sila na ari diri kuyog diri, Easy to influence. ma-influence sakto, ma-influence gid na sila. So muna under the law dili gid nimo matter ang consent, even if naa og yes ang bata kay at that age, dili pa man sila informed enough to give their consent. So, kailangan pag gina sila og adult supervision in making decisions. So, if they are told to do this or do that, dili pa gina siya considered as consent. Immaterial na siya. And also, under the IDA trafficking ba, unsa ganito, if naka-attend mo lecture, may balik ta.
Ano to ang tulo ka kuan sa trafficking? Acts, means, and Exploitative purpose. attorney. yarn. Hala. Acts, means, and exploitative purpose. Pero for the kuan, for the child, kini, there are only two elements needed. Acts ra gyud og exploitative purpose. So dili na kailangan tong means. Acts ra gyud unsay nabuhat unya unsay pulos sa gibuhat. Mora gyud na basta ang traffic person kay bata. Unsa man sad kaha ang mga factors ani attorney nga nganong ma-involve man ang bata sa child labor? Nga- Well, sige. Sorry. Padayon na. Yeah, in fact nga ang mga parents kay bawo man gyud kaha kay bawo Unta, man gyud supposedly. supposedly Supposedly. kung unsay makaharm di ba ang mak-consider siya nga child labor if nakaharm siya sa bata like na-deplete na iyang right sa pag-eskwela o siyang health pagpahuway og tarong. So nganong pagpadayon man gihapon ni ang mga child labor given the fact nga kay bawo na jud sila sa definition nga at child worker na siya na Ani no kanang kung kita bitaw magkasakit ta maguna-una maguta na unsa magi cause ani unsa magi root cause ba kay if mo address lang ta sa surface no mura ra tag nagbanid pero wag na to gibutangan og ointment. So para nako no ang number one gyud na kanang cause or factor ani is poverty. So if a child or their family is forced to live in these conditions ba sahay the nature of the child is to help their parents. Like ato maninggi sigutan sad ganina di ba na kanang maluoy sila magtanaw sila sa ilang ginikanan na kanang nagantos bitaw. So they'll enter into these kinds of labor or work to earn money. And then if they're forced into these kinds of situations ba muna ang tungod sa ilahang personal situation, poverty. Okay. Now, we're talking karon about sa parents. Can child labor be also about peer pressure? Peer pressure in terms Like, of for example, ang kaning bata kana siya barkada nga mga kanang well-aged enough nga mo trabaho nga for example 18 plus inana din barkada nila kay minor de edad inana those children who cannot work inana yan tungod sa kanang uy trabaho diri kinay 40 inana maghakot tatag inani maghakot tatag inana. Can that be also be a form of child labor? It can be. Para ato lang yung consideration no tan-awon na gid nato kung maka-benefit ba ni sa bata. And also ang minimum age sa makatrabaho is 15 ang minimum if kanang non-hazardous, if hazardous is 18. So ang kanang tan-awon gini mo is if hindi ba malabag ang rights sa bata. So makaskwela pa ba siya? Makapahuway pa ba siya? Or napa ba siya tayo maglingaw-lingaw? Kanang basic niya na rights kung na safeguard gihapon or natuman gihapon ang iyang rights even if nagtrabaho siya na og sweldohan man di siya og tarong og na ay safeguard naalang gyud mga kanang rules na makaskwela gihapon siya. I think na it can be considered work but depending on the circumstances case to case mo gud na basis good ma-considered siya either as child work or child labor. Sige, attorney ko, naghisgot naman ka, attorney, no, like, for example, a child can work if only ang iyang developmental rights or basically the UNCRC or the rights stated in the UNCRC is not compromised. Yes. So, given, attorney, the fact nga, murag na-enjoy ka ng negative effect if a child is engaged in child labor, unsa man kaha ang kanang mga negative effects, specifically, kung ang child kay nag-engage siya into child labor? So kana murag in terms of overall well-being, so ilahang health, so if they're subjected to unfair working conditions, syempre a child is growing, it's developing, so magkasakit, prone to sickness, so in the long term sini ka ng mga nana sila issue sa tawagan na kanang mga Body? wala sa kuan. Mental? Di ka na mga chronic Okay, chronic chronic illness. illnesses. So kay kung ma-expose mo ka na ta young age,
syempre maka-develop yung ka chronic illnesses if na-expose ka og unfair working conditions. And aside from the physical manifestation, nasa the mental manifestation. You might develop PTSD from Yeah. being subjected to that. For example, kaning sexual exploitation. Child might have a hard time transitioning back into society. Sure. Bakay, what if there are triggers, no? Some children might see an object and then associate it with what they experienced during the time na na-exploit or na-abuse sila. So, kana pod ang factor. And then, aside from that, mo contribute pod siya sa educational crisis. Kaya since children are being subjected to child labor, wala sila time mo skwela, which is their basic right unta. So, kana mo contribute sa unemployment rate. It's really a cycle, no? Mo ba yung nga the children are the future. So if makuha nilang future, kita pod wala po'y kaugmaon ang nasod. Yeah. So it's a cycle gyud. Attorney, how do we correct or kanang unsa na to pag-correct sa mga tao nga nagtuo labi na sa mga ginikanan nga sila mismo ang ga-exploit sa ilang anak regarding osaek or online sexual abuse sa ilang mga anak no nga dili man na sila mahilabtan physically. So bagan okay ra na kay online ra man na. Morgana, unsa na to pag kanang Online na. oo, ang online exploitation ba? 'Di ba? Na may ang uban ang ilahang mindset kay Sure. dili man na mahilabtan sa tinuod nga kinabuhi sa screen ra man na. So unsa na to pag correct nga sayop na nga Sayop na. panghuna-huna. Oo. So kani ato ang actually kani this is a step forward what we're doing. Advocacy gyud. And it starts at the home gyud, no? We also moments nang natay NGOs, no? Natay NGO, so we can also spread our advocacy ba. Lisod yun na actually because syempre as kanang if dako na ang tao murag mo na iya mentality ba, pero we inform, we educate, and we try not to be hostile. We do it in a way na we're not being condescending, but we're still letting them understand na kanang we get na mauni siya, mo na imuhang reality. mo na ang imuhang thoughts na pero ma'am evolve na manggod sakto ni involve na ang panahon ba kapanahonan, so dili pasabot na kanang mo ni sa una naanda Mao nimo gyapon kana mao gihapon karon. Yeah. So dapat musabay pud ta sa panahon karon. So since kanang medyo techy na ang panahon karon, kita pud mo adjust sa times. So, vulnerable naman ang bata since ang technology, internet, anybody can access. Unya, karon if we do not take the time to be well-versed pud sa internet ba na maningkamot po ta mate kita, di ta ka-supervise sa atong kabatanon. Yeah. Kay mas paspas man ang learning progress sa bata. So, mas maka-access sila sa internet. So, ato po nang pasabton ang mga ginikanan, ang mga guardians na kini evolving na ang times, so dapat mo adjust ta. Murag nice to attorney ni mong giingon nga as kanang mga adults na kanang dapat pud magkat-unta kung unsa Yes. na ang for Yes, we should. what is happening sa atong mga We kabatanunan. Kay naman good mga instances attorney nga murag ang mga adults kay cellphone para na nila ang mga Yes. sa mga bata Yeah. sila nang kahibaw-ana Yes. which is supposedly dili dapat ingon ana. Yes. Kay dapat ang parents ang supervise sa Yes. gadgets or how the children uses their gadgets unta or their access Yes. to the Yeah. internet. Yes. So, dapat sila ang gatudlo sa ilahang mga anak. Yeah. Pero ang problem guro attorney kay himo naman pud nga nani ang cellphone no like ang bata ang cellphone na ang Lagi babantayan sa nag-cellphone. mga yeah. Speaking of exploitation, no, Oo. kay kani naanam guning online sexual abuse and exploitation. So that means grooming of children for sexual purposes. So asa man usually may tabo, it's production, dissemination, or possession of these materials, so mga videos, kanang mga images, photos, recordings, so any form of media. Yeah. So kita I think nagdako ta kanang sa kinaraan niya work ang transition ba kay ako nagdako ko ana ni akong mutug-an jud ko na expose kog mga ingon ana ba kanang mga chat rooms kanang cause nag-explore beta Yeah. bata sad is kanang curious by nature ba, so they'll enter into that without
parental guidance. So muna for me importante gid na nay parental guidance because you are prone to grooming if you're exposed to this. So kana ma-exploit ka. Unya ang kuana mag-chat-chat unya maana dayon ang groomer na kanang miga naman ta magkita ta in person ay lagsaba sa imong ginikanan. So that's the danger. That is the danger, and that's why we must also keep up with the times so that we can protect our children properly. Muna. Speaking of attorney, kabay ka sa unsa ang mga child labor cases nga present diri, especially diri sa Cebu, attorney, ug unsa man ni siya nga mga trabaho nga ang mindset kay dili siya mali but sayop na di ay siya maraging ana unsa ang mga present karon diri sa Cebu. Ginormalize na lang. Kay mao ang naandan pero sayop di ay. Kanino it's very common sad ha, but I will say this is in the northern area. I don't looking back na dili ko ganan mo mention sa place but nasa northern area and we know na Cebu is very tourist heavy. So notice ko na common ni ang kining prostitution or prostitution grooming. sa mga bata, attorney. Yes, and also sexual exploitation. Kaning mga grooming, kaning ginormalize na to ang mga age gap romances. Yeah. Dili. Big earned daw, guys. Dili, guys. Dili pwede, guys. So kana bitawng kuan na ganahan kana mangipangingon nila ganahan kung older man. You are still vulnerable. True. If the child is a minor. Kana sad ha. If the child is a minor. So muna siya ako nabantayan na cases kanang sa North Dapita mo na ang prevalent. Northern Cebu, prevalent kaayo. Or any areas na heavy with tourists. Isbog ta sa southern. Unsa naman tayo sa southern? Matulatag south. Any specific area di na lang ta mo mention. Kay bawa naman tingali mo. Any area actually na heavy og tourists, it's prone to prostitution or sexual exploitation because and also infantilization pod of Filipino women and children. Kana siya. Pero kanang mga kuan attorney kana bitaw mga bata sa karsada nga maligya o kanang labakara nga child labor na siya. Yes. Tas harmful good kay what if kalitlag dagan-dagan kay iglas kay ba? Yes. Grabe mo kalit niya nay kanang sakyanan so mo-consider gyud siya harm unsa may kanang response ana sa atong government attorney unsay mo mastorya ng mga bataa nga at risk gyud ilahang life kasi po tanan ako dung asa day mong mama dung siya nasa amo ting sige na ti palit lang pangsudaan luwi kayo bitaw work mo go back gid siya sa katong giingon nimo ganina nga ang root cause gid magre gid tatanan nga poverty tungod sa kalit sa walay choice ba poverty kay if naalam pud tay naapod tay mechanism na matagaan sila free education why not unya poverty kana unemployed ang mga ginikanan so napugos ang anak magbaligya didto kanang mga tigpiso na trapo pila pag tigpiso gyapon na kana dili na tag 20 na ilang trapo karon 20 na ilang trapo kana so, napugos silang circumstance na mobaligya dito sa streets so if ilahang imagine if their parents were employed and then they lived in good conditions pareha nato na nata diri karon kay naning kamo na itong mga ginikanan. So, imagine if their circumstances were better, no? Dili sila, wala sila diha, na sila sa eskwelahan, no? True. Nagtuon, nagduwa, Nagpagwapa. Nag-Chinese garter. Nag-Chinese garter. Kabot mo Chinese garter. Of course. I think kami ni attorney na akaabot. I don't know sa inyo, ha? Bansay ka na si Jessa, no? Promise. Actually lang, bansay ka si Jessa, no? So, kabot ko na langan. Abi pa lang. So, thank you kayo, attorney nun. So, mubalik ta ato sa putlon kadayot atong diskusyon alang sa mubo nga mensahe. Oras karon alas 11:30 hangtod alas 12:30 sa Domingo. Salamat sa iyong paghuwat ug welcome back sa Ang Kabataan Karon kini gihapon sa Jessa. Si naghapon diri si Kuya Clint, usami ka CRA, si Ate Zar, si Albi Staff ug atong guest speaker karong buntaga si Attorney Jam.
So, before data ni break no, so wala nakapaminaw there o nagtanaw sa mga live streaming. Among topic karon kay about child labor. So, nahisgutan na mo ganina, unsa yun ni ang child labor niya. Na-learn ako na-learn lagi din ako before. Mas na-refresh na ako mind nga. Makonsider siya nga child labor ang usa ka trabaho sa bata if kana naka-harm niya, like kato, di na siya katarong o eskwela or na maka-harm sa iyang health, kana siya o nahisgutan pud nato ganina ang effects sa child labor sa usa ka bata mo tong katong giingon ni attorney nga maka-develop siya sa to chronic illnesses. And then dili gid ni murag realidad na jud ba given the fact nga dili gid tatanan fortunate nga ang mga parents nga kanang bitaw ma-send nila ilahang bata sa eskwelahan, so mo nang wala jay choice gid no nga mga narbahan na lang jud ang mga bata. So luoy kayo bitaw, ikaw kuya Clint kanang unsa man imong na-learn? Dagan kong na-learn. Dagan jud ko na-learn actually. Sige, enumerate. Dapat word by word. Charot. Bitaw, I agree with Ate Jess sa katong kanang what is child labor na kanang maapektuhan ang iyong mga rights or na some of their rights nga kanang gi-state sa UNCRC ang kanang for basic rights Sige, unsa man to gani Kuya Clint? Ang for basic rights. Right to to preservation, right to survival, right to development, right to and right to protection. Yes. Mm-mm. Yes, if isa ato or isa lang gid ka kanang rights kay wala na met, of course kanang naapektuhan na siya, diba? And we also discuss worst forms of child labor. Dili lang na Sa ako ganito, enumerate. ang slavery, Masin mo na sa Slavery. kinsa na si Zara. force or counselor, nag-take note ka guys. Wow. So, attorney, nalamig ka ng mga gamay na lang diri nga nabilin ka mga pangutanan. No? So, nag-storya man ta ganin nag mga situations nga niingon ka nga dili imong gi blind item kung asa nga place kay of course Sige. confidential na siya. Confidential. So if ever maka-encounter or maka-witness mig child labor, attorney, asa man may pwede mo report or sa mga naminaw dira, asa man sila pwede maka-report, attorney? So for trafficking syempre sa yakat dito magita mo report kung na trafficking unya LGUs pwede sa ka mo report dito sa LGUs. And by the way, amo report any person ha kung makakita jud ka any person who has knowledge of any child labor or any trafficking, dapat na mo'y civic duty to report. Syempre, kung makakita sa syempre naman gyud kay pagduda na alam murag di naman ni mao. Yeah. So siya mo report jud ka. Di What- lang pud for your duty but kanang human beings, we're all human beings. But attorney, what if kung hadlok ka? Like, di ka ganahan ma-involved o ingon ana ba? Like, it's their life. Murag ba ko eh. Pwede ba mag-anonymous report? Charot. Oo, actually. Ay, halakadlok, adi joke lang. Dili, kuan. Well, if you are scared, you can get recourse through our NGOs. If hadlok ka, pwede ka mo duol na mo. Pwede ka mo duol sa CLB. Diba? Yes, attorney. So, naami online mechanism. If naamoy na feel na, hala, murag di na gid ni mao. Murag, this is a case of child abuse or child labor. You can search our page. Anyway, kay kung kanang makuha man gani kay dili man ka kung mag-report ka Yeah. anonymously. Anonymously. Yes. How about kanang mga bata sa kilid-kilid, attorney? Kanang like Report nimo? ay dili sa sila report, grabe. Like kanang unsa nimo pag take action sa nila ba kay for me low gid sila tanawon kay makalit lang sila saka inana ya may bug na lang ko kay mulargang kanang kanya magbitay sila makulbaan ko. Bitaw. Ya, mingon ko nga down dudong kanaog kumuhunong man di. Ako, mga inani no, kay wala ka ng ang kaning children in general no, kay DSWD or CHR, you can report any concerns you have with children ba kay sa takay ba, what if orphan na din na sila or ilang parents kay it's possible no na mo nang ngano naman sila asa day lang ginikanan mo ginato ang Yeah. huna-huna kanang nay magsuroy-suroy asa day lang ginikanan nganong walay nagbantay ani nila.
So, Di ba- syempre, sa I'm man. sorry. Okay na, go lang. Kanang super curious na siya, attorney. Napamati Okay na ra si gyud, Jess, ah. pamati siya. Okay ra gyud na. Murag nakadungog ko ato. Ganahan lang ko mo clarify ba, di ba giingon man na bawal ta mo hatag anang mga bata. Kasi, oo. Oh, like unsay kuan na. Unsay tawagan Siyatag. sa term. Like unsay backstory ana. Nanay siya. Unsa daw ang reason, Mm. attorney, nga nang dili ta pwede mo hatag og money sa mga nangayo nga bata sa lansangan. Ang conman said no, kay the money, kani said, it's also a form of, protection for the child because kana said, we do not know who's telling these children to ask for money. Where is Yeah. the money going to? So, kana said, it's for their protection pod. Unya, mo na ang mechanism mo nag-enforce na siya. That's the word, mechanism. Mechanism. Amo di ay. Mao ang ipangita niya, attorney, mechanism. Nag-big words, may dire o, mechanism. Pero at attorney, to add to that, I think di ba nag-ingon ka for protection also sa mga bata. Let's also consider the fact ang reality manggod nga ang bata manggod kung money ang imong ihatag aside sa ingon ni Attorney Jam nga dili ta kahibaw asa i-remit asa ihatag ang money after that kay maybe na ay sindikato behind them nga nagpanugo. Also kay for me, I don't know if sakto ko, attorney. You Go can lang. correct me. Pero kana bitaw nga dili ka kahibaon sa ilahang i-buy with that Yes. money. They can buy rugby, you Yes. know. Yeah. That as well. So, kana, I think if you give food rather than money, kahibaw ka nga, True. makaon nila or kanon Yes. nila. Ang problema sad, attorney, kay ang mga bata, dili sad mo Bro, dawat og true. Dilian. Yeah. Dilian. Ako, Dilian. ako personally, mag-keep ko og candy or biscuits sa akong bag. So, every time na mo hatag. Pero, attorney, na jud time nga, dili nila dawato ng food. True. Yeah. Kasuway sa kuha na. Kailangan din sila money. Kaya ganahan sila. Sorry, Oh, Yes. Kasuway sa ko na sa... I don't know if it's true pod. Kay naapoy ka ng mag-Gcash. Huh? I don't know if High-tech naman. No? nakakita ko sa Facebook nga kanang Gcash na lang te. Ana ba? I don't know if it's true or if it's happening diri sa Cebu. Dili ko sure. Mo nang Pero- circle back yun na kailangan kita mo keep up with the times kaya tawa nag-Gcash na sila. Nag-Gcash na sila. O, di ba? Sunod, bang transfer na na. Makuyawan na lang ka. Makuyawan Bang ka. transfer lang, ma'am. Swipe lang diri, ma'am. Wala ko. Ma'am, nakoy QR. Nakoy QR, ma'am. Dili lang, ma'am. Lulupigan, Nakasuway sa mata. kung ano ko na nag-order ko sa McDo ato ba niya. I don't know kung anong nakasulod to sila, but siguro gipasagdan yeah. lang or wala tayo security ato ang dawa. Nakasulod sila. So amo rin pasagdan niya. Nato kay na yung mga foreigners nga naglingko din na. Pero sige sila panungog sa foreigners. Nana ba? Yeah. Yung mata, what I did is nagpalit ko regular fries lang. Yung gihatag nila. Nasuko bitaw na siya. Ano siya nga. Anong fries raw na mong gihatag? Ay, Anong white coke? No. ako gani. Gitubag siya Ako sa chicken fillet ra ko ipalit. Nya ako ka nag-cheeseburger. No. Wala ka ng mga programs sa like Preset Karon sa government or mga May mga non-NGO. centers, attorney, di ba? Yeah, natay mga Ang problem lang kay dili ing anak ka efficient. Scope. kuan sad kanang I really think we need an overhaul of our enforcement ba. Na may laws and protection to help alleviate na mga situations ba. Yeah. But we really have an issue with makana gyud ang pag-enforce lang gyud. So mo nang napud tay kani natay mga NGOs ug nay mga na mo partner gyud sa LGUs to help protect our children. Yeah. Mungkin na Sure, siya. daghan magyapon kaayo attorney. Lagi. Pero kuan man kanang sa ni Rome wasn't built in a day. Char! Napayo sa attorney, it takes a village to raise a child. It takes a village to raise a child. Yes. Kana sad. So, kuan lang, baby steps. Baby mag-start steps. kita sa baby steps, No, no? mag-anak-anak kung sagdi ka ba. Wala Uy. may na guys. Oh, di ba? Wala, nagpaila. Paila mi sa mong edad, actually. Attorney, bata pa ta. Ang burden kay ang bata ang magsaw ba. Yeah. Yeah. Yes, That's true. Jinx. Jinx attorney. Pero kasuway sa ay kanang as what I can see sa mga social platforms by nana like Google itself, YouTube. There Ang are uban manggod, promoting they have no means yeah.
to search. Wala ba ya? Phone. And also everyone. pud kay kanang they are promoting family kanang Planning. guideline family guidelines nga Ah, kanang like yes. more like Oo. kanang let your parents handle the kanang your social platforms if you are under this age. Dili man pud guro valid nga parents or what? It's your privacy po, attorney, right? Kuan siguro kanang supervised Supervised. Alam mo, maybe yeah, not supervision. necessarily kanang Ikaw ang mag-manage. diktahan yun na mo Mm-mm. gini kay of course ma-impede po dilahang Privacy. privacy kanang learning sad nila like kanang you should teach your child to make decisions for themselves but with your guidance so kani ikuan lang monitor lang supervise but do not restrict too much. Maybe Yeah. explain to them the Oo. advantages, disadvantages, Mm-mm. effects, negative Yeah. effects kung nga nilang buhaton, but I don't think nga ikaw dapat as parent ang mo manage sa ilahang social media account. Yeah. Kay your child baya is a different person. Yeah. It's not you. It's not You don't own your child man gani, 'di ba, attorney? Muna. Hmm. Diba? So, Going- mubalik ta sa topic nga child labor attorney. Unsa ka nato pag-end ni siya? Like, as a citizen. As a citizen. Possible How ba can- kahamahan? Yeah, As a- it's possible. May Aside possible, from oo. reporting, if Mm-mm. maka-witness ka, Or at least if not end kay lesson. Lesson, no? ana na lang kay Pero end jud dapat ang goal. Dapat ma-end jud ang child labor. Bitaw. Pero for now, attorney ka na For lang. now. For now. Baby Ano? steps, ingon man kaha. Lagi. So, ang kuan jud, advocacy starts at home. O, di ba? So, syempre, ang mag-start gina sa parents. So, you instill in your child, you teach them na to be vigilant, to be mindful, na and to be wary of kanito people they're interacting with. So, kanang kung maka-interact sila og mga tao na careful lang gid sila ba kay kani laging nature sa bata na trusting so di magsugod na sa Yeah. home tudloan nimo imong bata na careful lang kasi imong ipang-interact o kana sad sa internet kanang usage of internet usage of social media kana you monitor you supervise the content they are watching make sure na appropriate sa ilahang age o ilahang development and then education kana paskwelahon gyud nimo ang mga imong mga anak ang mga bata paskwelahon gyud so at anan aspect at home diya ang stopping child labor so they're informed makakaton sila mo develop sila and on our end sad kita to stop child labor kita as advocates we should do our part and inform educate Raise Yeah. awareness. we Awareness. raise awareness na this is the plight of several children di lang pod sa Central Visayas sa tibuok Pilipinas na mauni ang ilahang situation karon mo kita atong trabaho raise awareness kita Sure. educate mo bitang And nasa report. diri karon na and report Bitaw. kana do your civic duty to report if naamoy nakita na case na it could be considered child labor you report it to the agencies. Attorney, kanina lang para mas additional sa atong discussion. Nakoy ipang-ingon nga mga scenarios and Jessa and Clint here will kanang if naka-learn jud sila sa imong discussion ganyan. Kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. They will identify Okay, price is GCash. Mayaman. Dili. I-identify nila if it's child work or child labor para ang atong mga viewer. Oo. sige, Nga ikaw sige. ingon attorney if Hello. if kinsa ang sakto o Ala. nganong sakto. No, kamay sa Ala. dibdib. Ako lang ang host diri. Unsaon man ni if Ano, kamay sa dibdib. magdungan mi. Dili mo magdungan dili ni Kamay sa dibdib unahay. daw. Kamay sa Kung kinsa lang ang sakto. What if pagsunod-sunod or siya sa answer? Dungan mo. Sorry. Dash trust. Back out. Na-trust issue sa Jessa nimo. Sige, go. Sige. How many points day? Kamay sa dibdib. Sige, construction worker. Child labor. Sakto, attorney. Yes. Okay. Bata nga nagtabang sa karinderya sa Child ginikanan. Child Ah, work. child work. May sunod-sunod si Jess. Oh my gosh. Ikaw lang. Kasi una nito pag Depende daw, attorney. Okay, nga no, Depende. Jessa. Sige, qualify. Explain your answer. Child, kay Oh no. sa akong
stock knowledge. Wala na na-stock imong stock knowledge. Kay, consider man sad siya nga child work as long as kay family business man siya. Family Yeah. business, di ba? Family business. Yeah, family business. Ma-child labor siya if kanang kato lapas below 8 hours na yung sleep and Yeah. then Yes. dili consistent iyang attendance sa eskwelahan. So that's the time mahimo siyang Yes. child labor. Pero if like part-time lang and then wala ra dili ra jud ingon nga kapoy sa iyang end, okay ra gyud na child work. Sakto, attorney? Yes. Okay, sige. Kani last Stop na lang. knowledge, gano'n niya ako, dili stop knowledge. Kani last na lang. What if, guys, kung ang bata, artista? Di ba na may mga artista nga, di Depende ba? gyapon. Child work. Child work? Yes. Nga Depende naman. gyapon. Siya na sa depende. Depende ako. No, same sa answer ni Jess sa kanina. Nga. Yeah. Depende kung Nga. na ay hazard. And also, sakto ko, attorney, kung ang time lang, di ba? Yeah. Time na ray work hours. Na work hours. Dapat So, nag-school panay- gihapon. Yes. Ganun ka i-further Kani. explain, attorney. Actually, yes. Sige, go, Here. attorney. So, kini hours of work sa bata, if below 15 years old, niya kanini siyang mga child work kaning mga, especially sa kaning child actors kani siya or any work na kining covered and pwede ma-consider as children's work. So, it's if below 15 years of age, dapat ang trabaho not more than 20 hours a week. Pero ang iyang per day, dapat dili mo lapas og 4 ka oras. Dapat mao ra gyud na. And yeah, if 15 na siya, pero below 18 gyapon, not more than 8 hours a day. So, dili mo lapas sa 8 hours niya. Dili mo lapas sad og 40 hours a week. Pero, and regardless, dili siya pwede mo trabaho between 8 o'clock hantod 6 o'clock a.m. of the next day. So, gi-consider gyapon na dapat matugid ang bata. Kaya saan na lang niya pagtubo, no? Dito. Where jug ka ng part-time if sa Yeah. pa nga age. Oh, kay mo lagi na ang kanang gyud ang imo hagi consider the general rule really is i-consider gini mo if nalabag ba ang basic rights sa child. So, Yeah. let the child feel safe, secure. The child should be able to go to school. The child should be able to have to play, Yeah. to be entitled to the recreation. Kana lang gyud na ma-secure lang gyud ang basic rights. More gyud na ato ang i-keep in mind. That can also that's, help said no to end child labor Yes. if we advocate We advocate for we- their rights. yeah. Good. if we tell the children what are their rights kay nabi mga Yes. ubang kabatan-unan nga wala Nindot jud na kibaw na silang input. kuan. Dili sila aware. Dili sila aware silang rights, so kung wala sila kibaw nga na sila sa child labor stuff like that. This is why Since- this is why ang NGO ug LGUs mo coordinate sad so we can bring our advocacy Yeah. to To the life. barangays. To life. To life, To life. to life and to the barangays. True, true. Sige. Muna siya ang kanang makatabang sa kuan ba kay Yeah. kana as you said dili tanan na social media although kuan gid common no kay karon but it's our way of bringing our advocacy Yeah. To life. To life. To life. mo na ang word karon to life. Yes. So, salamat kayo sa mong mga answer, attorney, nung word na kuan jud mi na empower. Ano sa Ay, mong word of the Ako day? yung na-overwhelm. Hashtag Ay, kung empower. ano, Ikaw, Tensar. flabbergasted na lang. Wow! Uy, Ay, another big word. word. Big word. To life. Ano na overwhelmed siya na muli. Atong motto, atong napaminaw unsa ang child labor trafficking, anong need ni nato i-recognize as a call to action kato to raise awareness about child labor to help protect our children kay wala naman minabilong sa children. Children rights, promote education, empower individuals and organizations to advocate for stronger laws, better enforcement, and support for affected families. Og of course, hinaot unta kitang tenan mamahimong usa ka child's right advocate bisan unsa pa kita ka bata o katigulang kay nagtuo mi labi na sa Children's Legal Bureau na kung nindot ang pag-nurture sa bata and gitagaan pud siya og sakto nga pag-atiman og oportunidad kay naa sila bright future ahead and they will be part of our progressive nation. So, hapit naman mahuman ang atong oras. Og sa katapusan, kitang mga kabatan-unan mupadayon unta ta sa pag-advocate sa kaayuhan sa kabataan ug labi na ang ilang mga katungod. Kay every child has the right to live,
right to develop, right to be protected, and they also have the right to participate. So, basin natin yung mga greetings there at the Star. Naara, si Ma'am Stella. Hi, Ma'am Hi, Ma'am Stella. Stella. Thank you for watching. Ikaw, Clint, nakiganahan i-shout out. Shout out ko sa akong mga workmates. Sorry guys, late na pod ko ron. Gina-address si Clint. Yes, Later na daw mo, and guys. shout out to other people na namin now sa radio, si Catherine and their parents. Some of my friends nga namin now sa radio. Tigo, no na pa radio ron ng. No, na pa. It's a dining. Like, kanang mabuong na ko ba kaya kanang like napay lola kay maminaw pag radio, which is kanang very nostalgic kay paminahon. And random kay mga kanta kay mag-start first kay hinay kayo bunda ka nag-disco nagkalit then it's Mga- nice to hear nga na Napay radio, uy. Si Ma'am Okay. Stella na siya. Thank you daw for hosting of Yeah, of course. Clint and Jessa. Ano siya, thank you, Always Lola. one call away. Thank you, Ma'am Stel. Thank Makita na sa you. sa kauban. By the way, si Ma'am Stella, kauban sa sa Legal Alternatives for Women Center Incorporated. Sa Loing. Sa Loing, kauban sa Ma'am Stella. Ikaw, Attorney Jom, nakaganahan I-shout i-greet, out. i-shout Kuan out. sa kong future. Char! Like, joke lang, wala rin. Kuan, thank you to shout out sa mga naminaw po na fellow human rights, child rights advocates. And sa kong family, kung matap mo. And sa future, sa to, o attorney? sa future Wala lang. ari na sa Ari na sa sa- promotions Of course, ako ganahan ko i-plug, of course, ang among CLB Statement Advocacy shirts. Yes. Pwede ra jud ninyo i-check out among Facebook page, just search Children's Legal Bureau para makakita mo sa design sa among Ay, advocacy oo. shirt. Ah, just Guys, like this na-model. one. Yeah, na-model Money. dire. nami Hindi siya. free ana Usa ni sa mga designs. Sinus kay guys, no? Pamalit mo. Oo. Gisugo eh. Pero yeah, of course, ang proceeds ani nga advocacy shirts will be used as our children's legal fund para sa mga bata nga naay giatbang nga kaso sa korte. So, dili ra jud masayang inyong money, guys. Of course, kung naatay cases on child abuse and child trafficking, you can report it to us. Pwede ra jud mo mag fill out sa amo ang CLB Legal Assistance Form sa Facebook page. Pwede pod mo manawag sa among hotline at 255-8016 or pwede pod mo ganahan mo report jud mo sa among office. Pwede ra jud bisitahan mi sa number 10 Queens Road, Cebu City. Likod sa Iglesia ni Cristo sa May Mango and at Bangsa Burger Joint. Naapod mi office sa Negros, 4th floor, West Portal, Siliman Compound, Dumaguete City. Okay, thank you kayo at Zar. Hinaot unta nga dunay mga nakatunan ang atong mga tigpaminaw sa atong episode. Magkita-kita nausab kita sa atong child-friendly nga programa sa kahanginan sunod nga Domingo sa buntag. Ang Kabataan Karon. Smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ing-ana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at